Good vibes ug inspirasyon ang hatod nining usa ka hotel sa Tagbilaran City, Bohol, kundiin kadaghanan sila mga empleyado, miyembro sa deaf mute community o may kakulian sa pangdungog. Atong sudungon ang advokasya sa mga nagpasiugda nini ug ang natabang nga sa adunay mga kakulian. Mubalik si Nico Serino sa report. 14 katuig na nga housekeeping staff sa usa ka hotel sa Tagbilaran City si Joel Tadle. Kugihan ug determinado kung mahulagway sa iyang mga labaw. Nagpasalamat siya sa kahigayunan nga makatrabaho ug paglambo sa iyang kinabuhi pinaagi niini. Salary karon, bay nakag-own mo nga motor, right? Yes, have own motor. Because need mo uli siya para ma-save ang iyang plitin. Feel good about his job, so mo continue siya sa iyang trabaho. 70% sa ilang empleyado sa hotel, mga deaf ug na-assign sa lain-laing departamento, housekeeping, kitchen staff ug uban pa. 2002 kini nasugdan pinaagi sa unang naumol nga NGO nga nagsuporta sa edukasyon sa mga batan-on nga may kakulian. Sa ilang pag-graduate may kahigayunan aron sila makatrabaho. Aside from being an employment project, the profits nga makita nato diri sa Dow Diamond are donated to the organization back to IDEA to support the educational program. Sa pagbisita namo sa hotel, mabantayan nga ubay-ubay sab sa ilang staff ni Adto Higayuna nag-andam sa function room. Nasayran nga mga estudyante di ay sila sa Bohol Deaf Academy nga nag-OJT o job exposure ug haumlang nga sa maong hotel nila kini himuon. Sa restaurant, naila-ila namo si Miko usa ka regular customer. Gawas sa serbisyo o produkto, may gihandom sab siya matagkaon niya sa maong dapit. Elementary ko, na ako'y best friend na deaf. So, kay ba ko gamay. So, wala ka din ba? Magamit po siya kamay sa Mga lipay ko kay makaremember ko sa akong best friend. Yung uban, i-discriminate sila, di ba? So, kita on our part, dapat dawato na to sila. Kung komunikasyon sa ilang mga guests, di kuno angayan kining kabalakan. Pwede man nga isuwat ang mga orders ug mga hangyo. Ang mga supervisors ug front desk personnel hearing nga mo'y makaatiman usab kanila. Importante kuno timan-an sa matag istar sa lugar sa ilang mga bisita, daghan gyud kuno ang matabangan. Dili ra mag-uol ang among mga guest nga moabot nga deaf kay kaya nila friendly magud sila, sir, very friendly, accommodating, and maskin pa sir og among mga guests nagabot nila dili man nila makuha dahil nga mo sign language pero makasabot ang among mga deaf sir kung sila kinahanglan. From 2002 ano pa, it still was a training ground, training center for deaf students, and unemployment also for the deaf, graduates. The number of workers also increased. Mas daghan na ron compared before. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.